Ato taga nila siya ni pre ah. Ulor kini to pre. Nga to taganina bitaw ginanta ka. Ikaw lang ang ipakuan. Ha? Ikaw ba na tuguban? Lagi di doon ta to nung nandito. Ato pa kunin mo dito pre. Ano pre? Dexter lang pre. Next year. Ano pa man ang hanabi, di mo wala. Mama. Mga to sukay dong hanabi daw niya. Layo ram day kayong hanabi. Abi sa kasam lugar na yung hanabi pre. Depende sa lugar ug may maka-afford ano. Halos tanan yun na agad. Kamot-kamot mo ni. Wala ko apa ina. Ano eh? Hindot ka na pre mo pre kay kuan kay pedugay mo wala pre ba. Wow. Pag daghan lagi ron sila kuan ay. Palabas. Oo, kung abi dali ra man. Sugay lang kuan siguro kita sa kumpanya, no? Pre no? Salamat mo gud man ni. Ni ba no? Tas giving nila. Ha? Tas giving. Pag pintura ninyo, Ayop naman na. i-off na. Ayop na nila. Ayop, anaon na gala. Anaon na ina. Nanay man na. Hindi basta-basta masud ni. Wala dito ro ba? Basta na. Yawa yo, murag Ah! sunod-sunod na pre oh. Pero mubo na lang siya, di pa ganina matanda. Indot tag color sa dola ni eh. Indot kay color sa dola ni ba? Ay, yung magbahay na ba? Nanay o nana pre? Video ni mo, magbahay na. Lalo na. Inanda bitaw ang mga tunata, pa kuan ko ano magis ko. Inala at Adi, sa'yo gilid. oh dili na takapas to, goot na kayo. Kay, pag-agi lang ni mo diya, sa oras na kagit, dili lang gikan, waka na. Diya o, tulay. Goot na kayo pre, no? Sa tulay no? Utang kayo katong kana may dimit diya.